Usa ka mall sa dakbayan sa Lapu-Lapu gilungkab. Apan malaumon ang dakbayan nga matumbok ra ang mga suspitsado tungod sa kuha sa CCTV sulod sa mall. Siluan meron din sa report. Nagpundok dinhi sa gawa sa mall. Dili lang ang mga customers, apan lakip na ang mga kawani mismo sa mall ug sa mga tenants. Way gitugutan ang management nga makasulod sa mall. Gawas lang sa mga pulis ug kang Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan, kinsa daling misusi sa hitabo human masayri nga may nahitabong lungkab sulod sa mall. Base sa teorya sa atong kapolisan, why forcible entry, no? Nga nahitabo. So posible ang maong suspitsado na ragyod sud sa mall, no? Diha ragyod siya nagtago while waiting nga masirado. Pipila ka gutlo, tagsa-tagsang gitugutan ang mga trabahante sa mga tenants nga makasud aron masusi ang ilang tagsa-tagsa ka mga pwesto kung nalungkab ba usab kini. Oh, nisod ko sa mong shop. Okay raman siya, wala na abli ang manho, ang iyang kisami, among kaha, okay ra siya. Malaumon si Chan nga mailhan ra ang mga sospek pinaagi sa kuha sa CCTV. Pasado alas 12 ganihang udto, gibuksan ang supermarket sa Naasoy Mall. Human masuta nga wa malakip ang supermarket sa mga gilungkab, inanay na karon nga gipasulod kining mga tenants aron usab pag-andam kuno galing pasudlon na ang mga customers. Ang supermarket ang labing unang gitugutan nga masudlan og mga customers. Ang ubang bahin sa mall gisirhan ng una samtang nagpadayon pa ang imbestigasyon. Sa telephone interview, gibutyag ni Police Colonel Arnel Banzon, OIC sa Lapu-Lapu City Police Office, nga padayon pa karon ang inventory sa mga jewelry ug cell shop nga gilungkab. Wala hinuon maablihi ang mismong vault sa mall nga giswayan unta pag-abli sa mga suspitsado. Apan kay may nahipos nga CCTV footage ang kapulisan, may person of interest na karon silang gitan-aw. Uban ni Godfrey Rilien, Luan Marondina, Balitang Bisdak.